Papa Bam, Papa RD, na ako'y aligot-got. Ayun, nahuman na siya parking. At ay hinabion karon mga kapuso mga kabarangay, kanya itong hinabion karon, usa ni siya ka social media artist, content creator, na ano ni siya 300k followers sa Facebook page. Sana all. And kuan ni siya, local artist ni siya, mo na siya ginatawag og kanang gibansagan og Budots King. Uy. Oo, Budots King taga diri ni sa tuay Davao eh. Tapos kuan ni siya karon, daghan na ni siya karon lang nga year. Paborito ni former Senator Bong Revilla. Mo ni kanta sa soundtrack ni Senator Bong Revilla. Ganon! Oo. Na Okay, kuan na siya. sample. Na-feature ni siya sa Abante, Net25, TV5, GMA, ABS-CBN. Kung kadungog mo siya kanta, mo niyo kaniya kanta kaniyo. DJ George Kalugdan. Wala ka. Once upon a time in Atong i-welcome by Ay, oo. Archicad Music by pakpakan nato Oo, by bitaw, brother. Ginasayaw na siya kung mga pagumang. Ayun, morning brother. Mayong buntag papabang. Ay, kamusta man ang buhay? Eto, okay lang. Medyo busy pero dili pwede di ta maka-accept sa guesting aning papabam. Ay, ako galing na ulaw kay pila biya ka TV guesting nimo ba yun niya? Kita narata diri sa radyo eh. Magali kay mo kung gipaunlakan eh. Bago ra biya ka sa kuan, di ba sa GMA o Net25 ba to? Oh, tapos gikuan pa ka. Net25 sa Abante, sa TV5. Maulaw ta. Okay. Ayaw ka ulaw kay murong tag others ano. Sana nga. Bita Brad, kabalo ko nga daghan kag kaila no nga ako na ka sa tong topic di ba about aning Yes. Online. Ikaw Brad, naka-promote na ba ka? Ay ka take down gyud mo kan. Dito sa tinuod lang jud. Daghan kay nag-offer sa kuana. Ni kagat ko na 2022 23 ni kagat ko 23 pero 1 week lang ko na gibuhat murag nakuan ko sa kong dughan ba kanang na dili ni pwedeng inani kay kuan na bata kanang social media influence gani means nag-influensya tag mga nagatan-aw sa tua. So that's why kung mo na ang imong i-influence nimo nga about anong mga online gambling sugal murag dili maayo murag pan lagi pod mo na nga that's why wala na ako gina-accept ng mga nana nga offers bisa pa ko sana kadako nga offer pero nilihay jud ko sa mga nana nga butang. Pero pila man bay katong sa imo nga offer kasagaray nga ni pila karon? Og sa una, compare nimo sa una ug karon. Og katong i-offer sa una, baba gid sa una kay murag mo pa may pagsugod ato sa mga online casino. So baba ang mga offer na sa mga 10k to 20k until 50k ang pinakataas na dati per day. Per day. Per day. Grabe. Per day na depende sa imong makuha nga mga accounts. Kapag mo log in. Pag ngay mo register pag pila ka mo, example, na kay followers, unya mo register na sa isa ka adlaw nimo mga 500 plus pud nga accounts. So, dako kay ka, unya samot nang mo kuan pagid sila mo cash in. So, the more daghan, the more dako ang imong dawat na komisyon per register and per one cash in. So that's why grabe ang kuan na. Grabe jud pag mayon kag kwartahay lang grabe ka kuan jud ang online sugal na pag-promote. Pero samot na ron, how much more na karon nga panahon millions na jud ang gina-offer nila sa usa ka influencers kung labi ng kusog kaayo sa social media ang hatak. So millions di lang kuan. So that's why mas dagan gyud kaayog magkabuang sa online casino. Gabi. Sir, Papa RD ni Sir, janitor si Papa RD. Janitor sa barangay. Hello,
Janitor mi sa Barangay FM, sir. Ay, janitor yung Kuan, kanang, unsa may imong reaction, aning mga gipang take down ng mga social media platforms sa mga influencers nag-promote og sugal. Oo. Di ba naman ito'y Daghan sila. Yan igawas. Gahapon ba to? Top 10? Oo. top 10. So may reaction ni mo ani? Top 10. Sa tinuod lang, kana sila halos, mga friend na Daghan ni sila kwarta, sir? Daghan na gini sila? Paldo na gini sila? Sa mga inanaman ko, naman tayo ginaingon nga, ay sa ako wala ko kabalo kung saan na jud kadagan nilang kwarta, pero naga-invest man good po na sila. Ang uban na naga-invest, swildado sila sa isa ka platforms, online casino platforms. Pero na sila gina-invest nila, na nag-invest og gold, na nag-invest og coin. Negosyo, ano ba? So wala ko kabalo pila ilang mga na-income na pero dako laliman ka mo invest og gold, dili na basta-basta. Tama. So that's why akong makuha na nila murag take down sila. Pagmata sa kamatuoran ba nga kana ilang mga ginapangbuhat dili din na maayo sa hilabi na sa atong kuan karon sa atong komunidad nga nagpait nga samutan pagkapait. So kung wala magud una na kung wala diri nadato about naay uban maihap ra gyud maihap ra tudlo ang mga nidato sa online casino. Pero the rest wala nadato. gigabaan. Nabawi. Muna siya, Gigabaan. muna siya gingon nga, nasa comment section ang konsumisyon. Nadi. Ano naman. Ay na. Muna siya. Pero kung dili ka mo pero kung dili ka mo dawat o ginana, unsa may imong kwan? Unsa income stream nimo as a social media influencer? Asa ka di ba gigamay na ang monetization karon ni Meta? Oo, laliman ka ako di wala man po ko ingon nga about sa social media na ako sa Facebook na medyo si Meta karon grabe kay stricto, grabe bus ang bus na kayo si Meta po doon ang iyang monetization sa 10M na views mukha na gud kag murag $1. No, simbak ko. I mean 1 million views naara ka sa $10. Ay, binuang. Mamaligya na lang kung ukay-ukay, sir. Pero kung sa tinuod lang ha, sa tinuod anay lang, ang 1 million views nimo naara ka sa $10. So, murag sa 1M views nimo gibayaran na kag 580 pesos. Kanang uban nun paspas ug upload. Mo nang uban mo upload. Paspas. Mo nang ako pareha sa akong friend si Rickmar. Mo upload siya sa isa ka adlaw tag 5 ulom. Wala ba? So that's why okay ra. Dili gyud ko ang sa kuan ni Meta karon sa system nga inana. Nga gamay kuan nimo sa Meta, gamay sikat nimo, restricting ka. Lagi po. So that's why ang ginabuhat namo example ako, I'm a music content creator. So sa music ko na bilong. So that's why ang ginabuhat namo is wala mi nag-focus jud kayo sa ni Meta. Dito mi sa YouTube and TikTok. Sa TikTok po dili ang Philippines dili man monetize. So makakwarta ka sa TikTok. Sa mga gifts and then sa mga promotions. So that's why mo nang ginabuhat na mo. Dako na ka TikTok kay TikTok sensation na biya ka karon. Imo halos kanta, ipangsayaw nimo makakanta sa TikTok eh. Tong wow ganda, unsa pa tong mga kuan, mga artista nagasayaw mismo. Na ibagong na trend karon ng Shake It Bam. So nagpasalamat mura kog papabam, ina na bam. Ay bakit kuan biya ka? Sige ka na. Dudong bato jato. Ako pagumangkon gasayaw eh. Buboy bato. Buboy bato sa kasi stasyon sa una. Sa man nga. Pero kani Brad, unsa may maingon nimo sa mga kuan karon sa mga
content creator nga plano musulod ingon ani? Sa may maingon nimo? Ako, isa raman ako maingon, undang ayaw. Ayaw sulod sa mga inana, sa mga nagplano diha nga hinaot, sa mga nagampo-ampo diha nga hinaot ang taon na mo pa mo chat sa kuwag o mo promote sa usa kay nani kay ang kwarta lagi nani offer sa 5,000 followers mo offer na sila sa imo og nasa 500 to 5,000 pesos daily. Depende po kung daghan kag makuha nga mga madani nimo ng mga tao nga mo online sugal. So kanang mga inana nga especially sa mga bag-ong influencers karon sa mga musunuray sa mga kuan sa duration, ayaw na mo og kuan. Isa ra ko maistorya, ayaw na mo og promote sa mga inana nga butang kay na may way nga mas mo trending, mas mo taas ang imong pang income sa dili nga sugal, dili sugal nga pamaagi. Ay, wait, Brad, pwede ta mamaligay baktin, di ba? Buhitag baboy, sir. Baktin, by Ansel. By Ansel ka. Ba? True Lazada. Lazada. Pardiro ni mo. Grabe, sa baktin nun, ano yung parcel? Bitaw, Brad, napakikuan, duga pangutana pa, party? Wala na. Oh, shoutout ako, Rich Burato. Kanay, Brad, before ta magbabay, no, sample naman dyan, unsa ka na, pinaka-trend di mo nga, sa una nga, mga kanta para, sige. Sige, 1, 2. Masampulan tani para makabalo ang uban na Sige. narabay na sa kadaghanan na bagyod sa atong mga followers karon no. Nag-follow lang sila tungod sa sounds. Wala sila kabalo, wala sila kaila kinsay kakanta. Or basin sa mga naminaw diri karon, nakadungog na mo ni mga sunata nako. Kinis pa followers mo gid nako. Ay, super idol ba kita ka? Ay, tayo ako pangutana. That's why, Brad. Sa mga kabarangay na to niya. Brad, ako pangutana. Unsa may, amusta man tayong busing? Brad. No. Kamusta mo tayong busing? Napadlak man. Okay na to. Uy, gawas ba rin siya sa kuwan? Sa walang matigas na tinapay sa mainit nga kuwan? Movie. Walang matigas. Nibong Revilla. Sa matinik na miniseries. Oo, gawas siya na to eh. Sabi actor good. Okay na to si... Okay na yung busing? Ako nga mo dito. Kanya karon 1 million mo na budget ato daw. Brad, 1 million mo na budget atong soundtrack. 1 million mo na budget atong soundtrack. Dili oy. House on lot, 1 million house on lot man daw. Ayun, okay. Dili oy, grabe. Ma-issue mo ta. Malitaw na to. Sige, sample na ba eh. Sample. Sige. Ladies and gentlemen, RK Kent Music! Hey, shake your body, sumabay na sige. Bam, tayo na at sumayaw sa shake it. Bam, let's do that. Let's go mag-bam, aha! Hey, shake your body, sumabay na sige. Bam, tayo na at sumayaw sa shake it. Bam, let's do that. Bam, let's go bam, aha! Oy! RK Kent Music. Original. Kani last kay morning ginasayaw po sa mga silingan. Sinaminaw sila baka tong wow ganda. Sige. Short. Sige, 1, 2, 3, go. Ram pa pam ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pam ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ayun, RK Kent Music. Maraming salamat brother sa higayon ha. Salamat kayo. Thank you kayo sa Barangay FM diya sa Cagayan de Oro. Salamat kay ni Papa Bam og sa imong kauban niya ginsa ito. Papardi.
Oh, Papa RD, ayan, thank you so much. Multi-awarded Japan ni Sa- multi-awarded Di ko alam, ka naman sa janitor. May Wow. sa janitor. Multi na. Multi-awarded. Money nindot sa money talented ba? Multitasking. Ay, thank you, sir. Thank you. Tayo. Maraming salamat. Minaot ka makasuroy ko diha. Pon, Minaot ako. ka makasuroy ko diha. Maka-guest ko diha mismo personal sa inyo diha. So, daghang kay salamat Papa Bam. Sa una, na-miss na itong mga kaagi na to sa una. SLTG pa, Cagayan de Oro. That's why nakaila na to ni Papa Bam. Lagi. Papa Bam. Ultimo pa ta sa una. Karon ultimo gyapon. Anyways, maraming salamat RK Kent Music. Thank you!